Naano si Mama! Today is a good day, my friends. Karong adlaw na akong mama. Naanay mo limpyo, naanay mo hugas, naanay mo nilhig, naanay mo buhatanan. So akong buhaton, wala na lang. So, karong adlaw, hayahay kay ko. Siya mo buhatanan. Yeah. Tinaman si Mama Dres balay. Ana siya manglakaw dami. Kung bago may manglakaw ka, sa apple para energy. Naana si Mama. Nana ko yung allowance. Yes. Magpasalamat sad ko ni Uncle Tutot kay gitagan ko niyang extra allowance. Thank you, Col. Wa pa na ko naabrihan. Abrihan ako karon kung pila man ni. May ta next year ora gihapon. Manlakaw namin ni Mama ang outfit. Thank you kay Ate Cherry Ann. Thank you sa outfit na yung gi-give sa ako Dayon lakaw namin Mama. Go Mama. Ana jud ma paninhig jud. Go Mama. Sige. Silig pa more. Mama problema pa siyang bag. Yeah. Lakaw namin. Grabe, daghan na kay tao sa Colon karon. Viva Pit Senyor! Woo! Pit Senyor! Pit Senyor! Pit Senyor! Pit Senyor! Pit Senyor! Woo! Mag-dinner naming Mama. Mangaon mi sa salad. Ta quick tax account. Healthy lifestyle na si Mama. No, slim na kay si Mama. Wow, sexy body. Pang FHM. Yeah, mangaon naming Mama. Mama, go order Mama. Ikaw gasto para nako. Excited na kayo makaon. Yep, nanagod. Mukhaon ako. Tapos ang inaw ko ang kamera kay mukhaon ako. Dapat dito si Mama. Lakaw ko kadyot kay basig allowance na ako ang gamiton pambayad. Ikyasta kay delikado na. Delikado ng panahon nun basig ako allowance ang gamiton. Pit Senyor. Pit Senyor. Yo, manamig kaon. The salad was dope. It was lit, fly. Kan kaya manamig kaon sa Mama. Mag-grocery tingali mi kay siya may mobile tanan. So Payog ta grocery. Karon kay mag-grocery na mi si Mama. Kapupa, ilis. Dagan. Iwas sa mi grocery. Kita lang tingali tas balay. Buya, oy. Apoy, tissue naman yung nila. Apoy kayo ma. Tissue naman yan. Pagmentado nito na tao. Apoy. Healthy foods ninyo. Apoy. Magkabang na yung healthy food. Okay Mama. Remember kids, always obey your parents. Oh, that's it. Very nice. Tara, merkado na ko. Gigi, mag-carbon ako. May sugo sa kong Mama. Obey your parents kids. Always obey your parents. This ako. Manang ilis. Ready na ako mag-carbon. Kabalo ko nga safe lang Cebu karon kay daghan kay mga pulis nag-sorry karon. Thanks to our President Duterte. Shout out kay Duterte. Yeah, ato ako sa Malacanang pohon. Yeah, thank you. Ma, mo na ni pamaliton ma. Kamatis, sibuyas dahon, pechay, atsal, garlic, onion, saging, kamote, carrots. Mo na ni ma. Okay, tara. Vamonos to carbon. Tara, let's. Ma, ato na ko ma. Yay, okay. Okay. Ay, ibilin din akong camera. Ibilin akong camera kay basig. Okay, basig mo ninja sa mga tao. Bye-bye ka, Jot. Meanwhile. Mama, I'm home. Kuy, nagbay kuhan akong langga, vegetables. Drama, yung pechay. Uy, ay ibutan na sa loki. Di na mayo. Sama na. Kapoy si. Dili ibutang sa Gana pala naman. Muna ako sa gisugo ni Mama. Muna ako adtong carbon para mapalit og mga bisag unsa kay magtinula man siya og karon kay mag-thesis man me because I love thesis, my friends. I love studying. I love University of San Carlos. Shout out to the University of San Carlos. Manang, Ma, nakausap ko Ma. Okay. Ma, tanong ko. Bye. Karon ang akong problema kay wag yung gym. So akong first choice ani. Kaya mag-hike na lang ko. Padong Iscario. Yan, layo na ba kayong Iscario? Pero kaya na ko Yep, the hiking is going on. Tugod na hike ron. Yep, ga-hike na jugo Padong Iscario. Nana ko sa San Carlos karon. I love San Carlos. Yeah, Padong na ako Iscario. What jeep? Wala yung choice. Para sa thesis. I'm coming friends, I'm coming. Status update, hike update. Nana ko sa CNU karon.
tiin nyo, nindot kayo. Nantawa ang mga sinulog lights. Feelan akong vibes. The sinulog lights. I can feel the vibe, bro. Pit, senyor. Pit, senyor. Pit, senyor. Sinulog. Hike update. Wait, gano'n naman ko sa elevator. Wait. What? Talagin ko sa elevator. Where am I going, my friend? Where am I going? Wow. First time na akong elevator. Hello. Pag nawala lagi ko. Asa mang exit ani dire. Pra. Yeah, exit. Okay. Oh, swimming pool. That is swimming pool ang Crown Regency. First time na ako din. Wow. Ising kayo. Sa mga pagkato dire sa Crown Regency, pangadto na mo. Asa mang kung asa mang para down there. Uy, namlay stairs din dire. Stairs. Karon nga mapanaog mo ko. Magpadayon ako sa hike. Padong sa Escarrio, padong sa akong mga thesis mates. Kung walang tamo ni, I'm very sorry. Naningunong ba ko direct. Padong nang ko sa Escarrio, Starbucks, my friends. I will go there and we'll do thesis. Wow! Choy kay lang lights. Hunong naglaro-laroy. Kay mag-hike update na po ko. Padong na akong Escarrio, my friends. Don't worry, I'm coming to Escarrio. Oh, the lights. Hike update. Nana ko sa Osmeña Circle or Fuente Circle. Grabe ang mga sakinan. Grabe ka traffic. Grabe ka crowded. Tura ang Christmas tree nga pinakadako. Woo! Pit Senyor! Naabot na yung good sa Escarrio. Happy kay ko. Kapoy kaya ko. Mangita sa mga friends na ako. May thesis namin. It's a Starbucks coffee. Starbucks coffee. It's a Starbucks coffee. May na to sila. Tara mag-adventure ta. Travel vlog kay Greens Tree. Na ako sa Starbucks. Magsugod na may thesis. Uya na ta magstorya. 12 seconds later. Yo, kanang niikyas ko kadyot kay igapoy kog thesis. So karon kay akong buhaton kay lisod ni siya buhaton. Akong buhaton kay mangayo ko ketchup sa Burger King. Pero wa ko ni palit og burger sa Burger King. So atong i-try ko makakuha ba tag ketchup sa Burger King. Ni siya kanang children's do not do this at home or sa outside sa home. Ayaw jud pangayo ketchup nga wa kaning palit og burger. Professionals only. I am also considered as a professional. Naan ako sa drive-thru sa Burger King. Remember kids, this is only for professionals. Do not do this at home. Miss, pwede mo kayo ketchup, miss? Solo lang ako. Lawat, miss. Holy shit! Huwag tulog ka ketchup. Huwag tulog ka ketchup. Unbelievable! Dito mabuhat sa mga normal nga tao. Makabuhat to kay extraordinary nga tao. Believe it or not, I have 3 ketchup gikan sa Burger King. Huwag tulog ka ketchup. Amazing. Amazing. This day is the most happiest day of my life. I have 3 ketchup gikan sa Burger King. Naka-final na migamay sa mong thesis. So magkita lang ta sa balay. Yo, dana ako sa balay. Thank you guys sa paglantaw. Like and subscribe kung ganahan ka sa akong video. And see you in the next episode.